naman sa mga balita sa SAYRI 47. Wala pa'y na-COVID nga nasud sa baguhay lang giablihan sa siyudad sa Sugbo nga Moses Quarantine Center. Mga kandidato nga nagkadawat og hulga sa kinabuhi, giawag nga budangop ngadto sa kapolisan. Dragdan girunda, kapin sa 200,000 ka pesos nga balor sa drugas na sakmit. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos mabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa gunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Donna Labares Andicoy. Kini ang SAYRI 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, wa pay pasyente sa COVID-19 ang nasud sa Moses Quarantine Center nga baguhay pa lang gibuksan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang pasilidad mahimong maka-accommodate og kapin sa 100 ka mga pasyente. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Sukad sa pag-abli og balik sa Moses Quarantine Center nga Cebu City Quarantine Center kani adto diya sa North Reclamation Area, wala pay COVID-19 positive patients nga nasulod sa maong pasilidad. Kini sigon pa ni Attorney Jocelyn Piskera nagdumala sa maong facility. Kun pananglitan nga dili magamit ang maong pasilidad, si Piskera magpasalamat gihapon tungod kay nagpasabot kini nga nagkaubos ang kaso sa coronavirus disease sa siyudad sa Sugbo ug kun duna may mga magpositibo sila ni qualify sa home isolation. Himugatan hinuon ni Piskera nga kompleto na sa ekipo ang Moses Quarantine Center. Ang mga cubicles doon na foam, side table, ingon man electric fans, kay natural ventilation man ang maong quarantine center. Kompleto na sab sa tao nga muatiman sa mga pasyente ang maong quarantine center ug nagpasalamat sab sila sa tabang nga ilang nadawat sama sa mga gamit sa NOAA complex ug mega isolation facility diya sa gym sa Cebu City Sports Center gibalhin sa Moses Quarantine Center. Ang ma-serve gid nato are those nga mild to moderate nga COVID patients. However, if there are those nga naatay mga ingon nga even asymptomatic nga wala sila lugar para sa home isolation, we will still accommodate. Si Piskera mi pasabot ang Emergency Operations Center Cebu City maoy mo pull out ug mo assist sa mga COVID-19 patients nga nakinhanglan og lugar nga kapunduhan o sila sab ang mo refer ngadto sa Moses Quarantine Center kun duna bay nakinahanglan og isolation facility. Ang main building sa Moses Quarantine Center dunay 139 cubicles ug 20 niini pwede butangan og tao nga kuyog sa pasyente ilabi na kun kini minor de edad, elderly o nagkinahanglan og bedside care. Duna sab sila laing 30 beds kay butang sa tent nga gihatag sa Philippine Red Cross. As of now, usa pa lang ang ato ang put up na tent para lang gyud makita sa katawhan nga pwede ra gyud nga mag-expand ta, and then ato nang i-utilize if ever nga katong the same household ang if ever palayo lang nga naagi mag same household. Kung sab ni Piskera nga doon na subsiday duha ka dorms nga naa sa compound sa Moses Quarantine Center nga gihimo nilang isolation facility alang sa makawani sa Cebu City Hall og PNP personnel nga maigo sa COVID-19. Desime Padilla, CCTN News. Malacañang nipagawas og bag-ong COVID-19 quarantine ug testing protocol alang sa mga mangabot nga Pinoy dinhi sa Pilipinas ug sa mga langyaw. Ani ang dugang kasayuran mahitungod sa bag-ong mga guidelines. Epektibo ug mang adlaw alas 12:01 sa Pebrero 10 tanang fully vaccinated nga Pinoy nga moabot dinhi sa Pilipinas. Gikinahanglan na nga mopakita og negatibong resulta sa RT-PCR test. Ang test gikinahanglan nga didto mismo gipaubos kun diin siya gikan nga nasod og sud sa 48 oras lamang ang validity ini. Pag-abot dinhi, di na sila mag-quarantine sa usa ka pasilidad o hotel apan gikinahanglan nga mag-self-monitor sa mga simptomas sa COVID
sud sa 7 kaadlaw. Kun dunay mabati nga simptomas, giawhag nga i-report dayon kini sa LGU. Alang sa usa ka Pinoy nga di bakunado o partially vaccinated nga nagplanong muuli sa Pilipinas, gikinahanglan nga mupakita sab siya og negatibo nga RT-PCR test nga gikuha sud sa 48 oras gikan sa iyang pagbiya. Gawas ini gimando nga mupaubos pa siya og quarantine sa usa ka pasilidad o hotel. Gikinahanglan pasab nga magnegatibo siya sa laing RT-PCR test sa ikalimang adlaw sa iyang pagkwarantina. Humanana gikinahanglan pa ang home quarantine nga may monitoring sa City Health o Rural Health Unit diin siya nagpuyo sud sa 14 kaadlaw. Sa mga di bakunado nga nag-edad 12 anyos paubos, musunod siya sa protocol sa ilang mga ginikanan o guardian nga kuyog niya ni biyahe. Samtang sa mga nag-edad og 12 ngadto sa 17 anyos, musunod na sila sa procedure nga subay sa ilang vaccination status kung bakunado ba sila o di. Alang sa mga Pinoy nga naayo sa COVID-19 apan nagpositibo gihapon sa RT-PCR test, mamahimo na sila makasudinhi sa kondisyon nga makapakita sila og mga dokumento sama sa medical certificate gikan sa usa ka doktor pagpamatuod nga siya nakakompleto na sa mandatory isolation sa COVID-19, di na makatakod og fit to travel na. Sa pag-abot dinhi, di na siya mupundo sa quarantine facility kana kun fully vaccinated siya. Apan gikinahanglan gihapon ang mandatory self-monitor sud sa 7 kaadlaw. Kun di bakunado, gikinahanglan nga mupaubos sa iyang kaugalingon sa RT-PCR test sa facility quarantine sa ikalimanga adlaw nga pag-istar. Humanana gimando ang pag-home quarantine og 14 kaadlaw. Samtang gitugutan na sab ang mga langyaw nga muanhi aron mosuroy ubakaha tungod sa negosyo. Gikinahanglan lang nga fully vaccinated ug kundi gikinahanglan nga mag-self-isolate sud sa 7 kaadlaw. Karon pa lang daan matud sa Malacañang nga si bisan kinsang Pinoy o langyaw nga di makakomply sa mga nahisgotang rekisitos, di tugutan nga makalahos ug pauli dinhi sa Pilipinas. Donna Lavares Andicoy, CCTN News. Mandawi City Vaccination Operation Center mututok sa pag-administer og booster doses sa second round sa National Vaccination Days nga magsugod og mang-adlawa hangtod na sa Biyernes. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Booster doses ang tutukan sa Mandawi City Vaccination Operation Center nga i-administer atol sa second round sa National Vaccination Days nga magsugod og mang-adlawa hangtod Biyernes. Sigo ni Dr. Ligaya Lacambini Dargantes, Deputy Head sa VOC, gitutukan nila ang booster doses tungod kay kapin 80% na ang fully vaccinated sa Dakbayan, apan minus ra kaayo ang nagpa-booster. So, that means 80%, 81% of the total eligible vaccinees are fully vaccinated. So, we are expecting for this 80%, 3 months after of their kanang primary series of their second dose nga, amo na silang i-booster dose. So, muna, amo ang i-cater for tomorrow and on Friday will be katong for booster dosing. Sa dato sa Cebu Vaccination Statistics ni atong Pebrero City, 92% na sa eligible population sa Dakbayan ang nakadawat na sa first dose, samtang kapin 81% ang fully vaccinated. Sa pagkakaroon, kapin 21,000 pa ka-booster doses ang na-administer sa Mandawi. Si Ligaya nagkanayon nga posibleng rason sa minus nga booster dosing tungod kay wala pagayod na hibaw-an sa mga tao nga gipamubaan na ang time interval aron makakuha og booster shot. Siguro ang number one yun ana kay ang first nilang nahibawan, it's 6 months ang interval. Dayon ang ikaduhaan ang rason, no, kay kanang naagyod gihapoy fear, murabag kanang mo lagi kanang mga kasagarang mga chismis, mahimong zombie. Kung ana, dayon ka ng ang ubansad, maingon nga anyway, naaraman mis balay, dili man maingon nga exposed gyud, so dili rasad may magpa-booster, so ingon ana. And then, ang nanotis lang yun ako sa mga trend is that ig-surge bitaw, kanang musaka ang atong kaso ba, that's also the time nga managhansad ang amo ang bakunahan mo. Mudungan yun sila ba? Hinoon sigo ni Dargantes nga mo-accommodate ragihapon sila og first og second dosers. Target sa VOC maka-administer og 29,000 ka-booster doses og 1,800 ka-doses alang sa minors ang nag-edad og 12 anyos hangtod 17 anyos. Matod ni Ligaya nga andam na sila alang sa second round sa National
National Vaccination Days. Mary Rose Agarino, CCTN News. Samtang sa laing balita, sektor sa turismo sa Dakbayan sa Sugbo, tabangan sa kagamhanan sa Dakbayan aron hinay-hinay nga makabangon. Human sa kadaot nga ilang naangkon dihang nikusukuso ang bagyong Odette ni adtong Disyembre. Ang kasayuran ihatud ni Desime Padilla. Dihang miigo ang bagyong Odette sa Sugbo nitong Disyembre 16, 2021, usa sa labing apektado sa mong panghitabo ang tourism stakeholders sa syudad sa Sugbo. Si Cebu City Tourism Commission Chair Attorney Jocelyn Pisquera mibutiag nga 90% sa tourism stakeholders ang apektado, dungan sa pag-ingon nga karong buwan nang gisugdan nila ang ilang recovery plan sa tourism stakeholders. Matod ni Pisquera, nitong buwan sa Disyembre sa maging tuig ug Enero ning tuiga, naghimo sila og assessment sa mga damage nga naangkon sa tourism stakeholders, dili lang sa mga struktura, apan apil na mga tour guides ug mga gagmay nga mga businesses nga apil sa turismo apan apektahan sa bagyo. Nanatay kan initial nato pero di pa gyud namo makumpleto because some of our tourism stakeholders manggod they're also taking into account the damage that they are claiming sa ilang insurance. Oo, so mo na nga amo pa nang gi-reconcile everything because some ilang gi-appeal sa ilang damage ang ilang loss of income and then some nga katurasad nga structure. So gisuta pa na sa to ang opisina og unsa man gyud actual na damages kabahin sa Odette and then ug unsa sad ang kanang consequential damages nga sa ingon tag income loss because of the typhoon Odette. Kabahin sab sa recovery plan nga gihimo sa Cebu City Tourism Commission ang assistance kailang ihatag sa mga apektadong tourism stakeholders. Karong buwan sa Pebrero nila mahuman ang ilang recovery plan ug sigun ni Pisquera nga sunod nga lakang nga ilang buhaton mga isubmit nila kini sa Office of the Mayor ug sa Cebu City Council. First nga mo na isgutan atong niaging semana sa meeting sa Tourism Commission nga atong iauhag ang City Council na i-extend ang period sa amnesty. Katong amnesty nato sa pagpamayad sa ato ang kaninyong paingon nga sa mga business taxes and then amnesty nga dili mapenaltihan. Kay kanamang gyud nga much as people ato ta nas last year parang ni start na gyud unta ta. Pero saon man nga naigo man ta atong pag December nga unta nindot na gyud kayo ang atong pagpangandam kay labi na ang atong presidente President Duterte nga niingon na pwede na ang mga langyaw mo bisita sa ato ang nasod nga as long as vaccinated fully vaccinated. So unta gyud karon tang February 10 kung wala lang ta naigo sa Baguio daghan na gyud kay tanggihimo nga programa labi na sa ato inline with our Highland Blooms and ecotourism and even for our coastal tourism. Apil sab sa recovery plan sa Cebu City Tourism Commission nga muadto sila og mga barangay nga katong pwede sa culinary tourism matabangan nila aron mas mapalambo ang ilang produkto inabagan sa tabang sa DTI sa ilang packaging og marketing. Desime Padilla, CCTN News. Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radasa wa malain sa pagbasura sa iyang hangyo sa Department of Budget and Management nga i-advance ang pag-release sa 20% nga national tax allotment kun nata ngadto sa kabaranggayan diha sa iyang syudad. Apan gitataw niya nga dako unta kini ikatabang ang pundo alang sa COVID-19 pandemic ug human sa typhoon Odette response. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Wara malain si Lapu-Lapu City Lone District Representative Paz Radasa sa desisyon sa Department of Budget and Management ng DBM nga i-deny ang request din eh nga i-advance sa pag-release ng 20% sa National Tax Allotment ng NTA nga tas kabarangayan sa syudad. Kinibagitugan ni Radasa atul siyang press conference kaganihang buntag apan gitataw ni Radasa nga dako untag batabang ang mga pondo aron kini magamit sa kabarangayan alang sa COVID-19 pandemic o typhoon o death response. Kini aron daling makarecover ang syudad gikan sa maong mga katalag man. Pag kami ito may follow-up on this, upang sa pag-iwa ito may ino, naalabag yun nga na, o di ba mga special, huwag kasi special accommodations on this. Ginoon sa ni Radasa nga nakasabot ra siya sa pag-explicar sa DBM kung nganong dili nini mahimong i-advance ang pag-release sa mga pondo. Nasairan nga ang DBM ni pasabot nga nabalaka sila nga kung na ilang aprobahan ang request sa kongresista hayan musunod usaba nini ang ubang mga LGUs. Hilabi na, gadoon na ay alokasyon ang maong pondo. This
this one, these are as a whole dito sa DBM. Giproject naman ko nila, as has been explained, giproject naman ko nila nga munigas uunod on a month-to-month basis. So, ni-explicar lang sila nga they cannot do it. Ang ato ni Hinquesta nga, tomorrow, ma-advance lang ang 20% because sa daghan ng mga nangahita po ba, hindi sa siyudad sila pula po, giving the support sa ato mga barangay, sa ato mga frontliners within the barangay are the ones supporting. Other than that, sa nangita po na doon sa pandem, sa hotel, na 95% sa mga balay na nadaot. So, namarang sakit ka isdunghan sa mga barangay officials na ito, nga nakita nila na much as gusto yun nila matabangan. So, that's why they requested this. Nasairan nga ang konseho una ng nipalabang o resolusyon alang sa mga katuyuan. Din ilang ipangayo ang abag sa kongresista aron sa paghangyo sa DBM kalabot ni Foch Anthony Inso, CC Tianus. Sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gihapon gipasidunggan ni Congresswoman Paz Radaza ang upat ka mga upunganon nga nakasud sa top 10 sa licensure examination for teachers kun LET. Lakip sa mga gipasidunggan mao si Victor Amigable Jr. kinsa nalandig sa top 4 sa pasulit. Australia Malingin nga nakasud sa top 7, Maria Luvinia Yote nga nakasud sa top 8 ug Judian Eborde kinsa nakakuha sa spot nga top 7 gawas sa token ug certificates. Nakadawat sab og cash reward nga nagkantidad og 5,000 ngadto sa 10,000 pesos ang mga LET top notchers. Samtang apil nga gipasidunggan ni Radaza si Mrs. Genevieve Antigua Low, human kini nga nahimong elite Mrs. Philippines International sa niaging tuig. You have impressively excelled in your endeavors. You gave us pride and inspiration to always do your best. Proud kayo, mi niño. Congratulations. Musunod, mga kandidato nga nakadawat og hulga sa kinabuhi, giawag nga budangop ngadto sa kapolisan. Kana og uban pang mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Balik sa ato mga balita, Commission on Elections niyawag ngadto sa mga political group nga musunod sa proseso pagkuha og permit aron mapahigayon og mga political rally dinhi sa Sugbo. Kini aron masiguro usab nga malinaon og masunod ang kanunay nga minimum public health standard. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Abli pa ang buhatan sa Commission on Elections aron makaproseso sa mga permits ngadto sa mga grupo nga magpahigayon unta og political rally dinhi sa Sugbo. Ilabi na nga nagsugod ang kampanya sa mga kandidato alang sa national positions. Matod ni Provincial Election Supervisor Attorney Jerome Brillantes nga kinanglan unang makig-alayon ang grupo ngadto sa local government unit aron makakuha og permit. Pagkahuman, iproseso na usab sa local COMELEC offices ang mga gikinahanglang rekisitos aron matagan og Certificate of Authority. Kini aron masiguro nga masunod ang mga health protocols o mga lagdang gidagana sa COMELEC sa gayong mahitabo ang maong political rally. As long as naanas sila sa requirements tanan, we are bound to approve it in the 48 hours, within 48 hours after applying. Hinoon ang imong malinaon ang unang adlaw sa kampanya sa national positions dini sa probinsya sa Sugbo. Sumapa ni Attorney Brillantes nga wala sila'y nadawat nga report kalabot na sa kalapasan sa lagda sa pagpangampanya o di baka kagubot. Maong nang hinaut usab ang buhatan sa COMELEC nga masunod gayod sa political groups ang mga lagda alang sa pagkuha og permiso. Kini aron ma-maintainar pa ang pagkamalinawon sa Sugbo ning panahon sa eleksyon, ilabi na nga wala pa'y mga nitumaw nga hotspot areas. After that, after giving them the certificate of authority, ang atong COMELEC is mo coordinate with the barangay sa mga barangay tanod nga para sila na mo police sa mga activity, no?
most likely kinailan sa kung may rally sila, no, within the level 3 gani, 50% lang ang atong kinahanglan nun. Gian Navarro, CCTN News. Samtang ang kapulisan sa probinsya sa Sugbo miawhag sa mga kandidato nga nakadawat og hulga sa ilang kinabuhi nga mudangup dayon sa labing duol nga police station. Kini aron sa mahatagan nila kini sa pagtagad. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Wala pa magadawat og kasayuran ang Cebu Police Provincial Office nga adunay na kandidato sa karungsuran nga adunay hulga sa kinabuhi nga may kalabutan sa dagan sa eleksyon. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, Deputy Provincial Director for Operations sa CPPO, nga kung ang usa ka kandidato magadawat og hulga, ila kini nga ikonsidera nga seryoso. Bisan pa man nga dili pa validated ang mga hulga, kinahanglan nga buduol dayon sa police station ang nahingtungdang politiko aron paglikay sa posibleng mahitabo nini. Nakakugihang niyo, alo na nga rin sa Cebu Province sa UR na mo. Digid magduha-duha sa atong kapulisan na i-share na ang impormasyon. Whether validated or unvalidated, we will check on that information. Importante lang na mapaabot sa amuha. Dili magkatugot ang ganagkuhan sa kapulisan sa probinsya Sugbo o sa Kampo Krame. Nga doon ay mahitabo sa usa ka kandidato, ilabi na nga gitingwa nila nga zero incident ang May 2022 elections. Kung nanginhanglan nga mukuhag police escort ang mga kandidato, adun himuon nga proseso ang kapulisan sama sa threat assessment o kung nga masuta nga tinuod ang hulga, adunay unit sa PNP ang tahasan mabantay sa mga politiko. Naay process ana kay ang kaning ato ang like for example naa sila ay police escort kinahanglan maandan na sa PSPG from local iari na ibali i-detail na sa PSPG. But of course definitely sir upon receipt sa information sir naay police actions na buhaton. Si Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, samtang wala pa ipatuman nga hugay sa mga station commander sa karungsuran o sa siyudad sa Sugbo, bisa pa nga may pahibaw na ang Kampo Krame nga doon ay marilibuhan sa katungdanan nunod sa pagretiro sa pipilak ka mga senior police officers. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer sa Cebu City Police Office, nga ang kasamtangan nga hipi sa 11 ka mga police station magpabirin silang katungdanan. Aman wala kini magpasabot nga dili na sila marilibuhan, inibina kong makahimo kinig sayop sa ilang trabaho. Adto ay katungod ang City Director nga muhulip nini sa katungdanan. Generally speaking, yes, muna na sila. However, the PNP is not also prevented from relieving certain police officers under certain circumstances, because if you look at the guidelines, as long as the relief is compliant with certain guidelines established by the PNP, naman na yung parameters, and subsequently approved by COMELEC, then relief is in order. Dili pa usab kinahanglan nga mangayog dugang puwersa sa Police Regional Office 7 sa pagkakaroon tungod kay wala pa nila masayri kung pila ka mga polling precinct ang matagtunghaan sa siyudad sa Sugbo nga may bantayan sa mga police personnel. Arnold Bustamante, CCTN News. Lapu-Lapu City Lone District Representative Paz Radasa, may padangat siya ang report to the Opunganons. Kongresista ni Pasigarbo siya ang mga nahimo sa di pa matapos ang iyang termino. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Ni padangat siyang report to the Opunganons, sila Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radasa kaganihang buntag. Matod ni Radasa nganing nagkadaol nga pagkapupos siyang termino, may kabat sa 130 ka mga house bills o resolutions ang iyang nasumiter ngadto sa ubos baybalawranan. Kini naglakip sa Bayanihan 1, 2 ug 3, Arise Cures and New Normal Bills, Salary Standardization Law, Lapu-Lapu International Airport, Prohibition Against Calling a Fish Lapu-Lapu, Department of Disaster Resilience ug uban pa. Gitugan ni Radasa nga dito sa Kongreso na himo siyang miyembro sa nagkadaiya nga komitiba sa manalang sa Women's and Children Equality, Persons with Disabilities, Reforestation ug Accounts, gawa sa pagpanday ug balaod sa mga ni Radasa nga naningkamot usab siya sa paghatag ug direkta nga tabang ug benepisyo nga sa mga opunganon. We continued implement activities for our different advocacies.
including social welfare and development, labor and employment, health, skills and development, and education. Matod ni Radasa nga mikabat usab sa 40,000 ka mga upanganon sa nakadawat o GAEX program gikan sa DSWD, pinagi siyang paningkamot diin mikabat sa 63 million pesos ang balor nini alang sa burial, educational, food, medical transportation o guban pa. Samtang sanatan sa employment, suma ni Radasa nga dunay kapin sa 13,000 ka mga upanganon ang nahatagan nini og job opportunities pinagi sa tupad og sa GIP program sa Department of Labor and Employment Condole nga may balor sa 74 million. For education, a scholarship more than 26 million pesos were given to 2,654 upanganons. This included already our students in Lapu-Lapu City College. Kaya sa Lapu-Lapu City College, ang ilang tuition tanan free. No? Thank you to the chair. Nagkabat usab sa 2.8 billion pesos ang balor sa mga infrastructure projects nga napatuman sa kongresista ngadto sa mga kabaranggayan pinagi sa ABAG sa Department of Public Works and Highways kun DPWH taliwa sa nagpadayon nga pandemya ug sa bag-o lang nga hagit tungod sa pagkusukuso ni Bagyong Odette. Malaumon ang kongresista nga makahatag pa kini og dugang serbisyo ngadto sa mga upanganon hilabi na sa ilang mga panginahanglanon. Fudge Anthony Inso CC Tianus. Samtang giandam na ni Cebu 5th District Congressman Duke Frasco ang C-Ambulance aron himuon sayon ang pagresponde sa mga nanginahanglan og medical nga tabang ngadto sa kaislahan. Gianunsyo ni Frasco sa iyang mga social media accounts nga ang C-Ambulance tuyong gihimo aron daling madala sa tambalanan ang mga dunay balatian ilabi na dito sa isla sa Camotes. Maong natukod ang maong ambulance tungod sa tabang sa Department of Health ug sa buhatan ni Senator Pia Cayetano. Sa pagkakaroon, adunay 30 ka mga C-ambulances o gitakda kining i-turnover nga doon sa mga kalungsuran sa Quinto Distrito. Mandawi City Housing Urban and Development Office naging pulong sa mga napiktoran sa gihimong flood control project sa dakbayan sa Sitio Uniwide, Barangay Tipulo. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Mupahigayon og panagpulong ang siyudad sa Mandawi sa mga maapektaran sa gihimong flood control project sa Sitio Uniwide, Barangay Tipolo. Nagsugod na ang dakbayan sa construction sa maong flood control project. Diin pipila ka mga residente nga ang panimay nasud sa 3-meter easement zone sa Tipolo Creek ang nabalaka. Sigo ni Attorney John B. Biton, pangu sa Housing, Urban and Development Office, nag-schedule na sila og panagpulong nga mahitabo sud karong simanaha. Still on the table ang relocation side. Still on the table. If mapaigo lang yun or makaya lang yun sa itong budget, ang next best option, of course, is financial assistance. Disturbance compensation. Matod ni Biton, nga padayon ang ilang pagpangita o kabalhinan sa mga maapektaran. Initiative na ay initiative gihimo ang kuan karon LGU to talk with them, to conduct a dialogue with them to renew or to renew the negotiation ba kung asa na to masulbad yun ang problema. So mo na mag-schedule og dialogue. So as of now, there is no final decisions yet what to do. Ganahan ko makadungog nila again on sigit lang gusto. 21 kapanimay nga naa sa kilid sa sapa ang maapektaran. Makahinumduman, nga pipila na katuig, gipahinumduman sa syudad ang mga residente sa pagvakit sa lugar. Ang maong flood control project, giingong dakog matabang sa problema sa baha sa syudad. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Musunod, drug den girunda, kapin sa 2,000 ka pesos nga balor sa drugas na sakmit. Kanauguban pang mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Balik sa ato mga balita, kapin sa 2,000 ka pesos nga kantidad sa illegal nga drugas ang nasakmit sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 kun PDEA.
atol sa paglunda sa duha ka mga drug den nga nagmanaglahing lugar dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Alauna 45 kagahapon sa hapon, unang gibungkag sa PDIA 7 sa Special Enforcement Unit Team ang Intelligence Section ang drug den diha sa barangay Dayas og nasikop ang tulo ka mga tao. Apil na niini ang nagmintinar sa maong suyupanan. Nakuha sa mga operatiba sa PDIA ang 5 ka mga pakiti sa gituhoang shabu nga motimbang og 15 gramos nga mukantidad usab og kapin sa 300,000 ka pesos. Samtang kaganinang alas 11 sa 20 sa buntag, lain usab nga suyupanan ang girumbo sa PDIA 7 diya sa may sitio Isla Alegre, barangay Basak sa Nicolas og tulo na usab ang nadakpan. Apil na ang nagpadagan sa maong suyupanan. Nakuha gikan sa tulo ang 13 kapakiti sa gituhoang shabu nga mukantidad o 115,000 kapesos o mga gamit sa pagsuyop. Matod ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDIA 7, nga giandam na nila ang kasong ipasaka batok sa mga dinakpan. Samtang pulis nga maoy nangu sa pagdakop og nipasakag kasong murder og parricide sa board member sa lalawigan sa Bohol nga gitudlo nga maoy nagpatay sa iyang asawa nga mayor sa Bien Unido sa maong probinsya, mihangup sa pag-angko niini nga iyang nahimo ang krimen. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Human mi plead guilty ang kani board member sa lalawigan sa Bohol nga si Ninyo Ray Buniel nga siya gyud ang nagpatay sa iyang asawa nga si Bien Unido Mayor Gisela. Gihangop kini sa kanhing hepe sa Regional Intelligence Division 7 nga may nagdakop niini si Police Colonel Jonathan Cabal bago na nga nakabalik sa iyang posisyon si Regional Director for Operations sa Police Regional Office 8 sa Dakbayan sa Tacloban na kanayon nga ang maong pag-angkon sa akusado nga si Ninyo Ray. Nagpasabot kini nga nakabot na ang hustisya sa kamatayon ni Bien Unido Mayor Gisela Bindong Buniel netong Hunyo 2017. Si Cabal nagatubang og daghang mga kaso sa korte sa mga abogado sa akusado human pa sa ginling nga mikiha sa sayop nga tao bisa pa man nga walay igong ebidensya nga magtumbok sa kanhi board member nga may naghimo sa krimen. Iyang gipasabot kay bisan sa mga harassment nga ihang nadawat, wala siya muhunong sa pagpadayon sa pagpasakag kaso tungod kay lig-on ang ilang mga ebidensya og aduna sab sila lig-on nga mga saksi nga magtumbok yun sa bana sa mayor nga may nagpatay niini una gitambog sa kadagatan sa lungsod sa Bien Unido. Justice kay ano kay mayor, ah, di ba? Well, at the same time, tapos na rin yung mga, na-vindicate din yung mga actions ko during the arrest, di ba? Hmm. Tapos yung harassment case sa akin sa Trinidad sa court, di ba? Hmm. I was even, ano, issued warrant of arrest, di ba? Tapos na-dismiss yung sa korte. Ang daming harassment against me. Tapos yung sa ombudsman pa. Si Cabal ni Pasukanog kaso sa ombudsman Visaya sa Pasangil nga matod pa, illegal kini nga medakop sa mga kaubanan ni board member Buniel nga may gitudlong nga naghagbong nini sa dagat. Dekano sa ang wala mo tuo nga ang bana ang nagpatay ra sa iyang asawa, gani adun nagpipinag ka mga dagkong opisyal sa kapulusan ang dili usab mga tuo. Aban mibarog matod pa siya sanglit na sayod kini nga tinuod ang ilang mga ebidensya nga gihuptan. I know where I stand. So, the best thing there is since nag-plead guilty sila, so pati lahat ng mga ano, lahat ng mga hirap ko, lahat ng sa organization, of course nagpapasalamat ako sa PNP dahil kahit paano andun pa rin yung ano, yung resolve ng PNP na public service pa rin kahit na anong mangyari. Di pa sa kutusab si Cabal na kung kami angko ng akusado sa usa ka kaso nga mao ang pagpatay siyang asawa, mamahimong ang kuno usab nini ang laing kaso nga mao ang illegal detention o kidnapping nga gipasaka sa higala ni Gisela nga si Angela Leison. Miawhag si Cabal sa publiko nga sa mga sensitibo nga mga kaso kinahanglan nga saligan ang kapulisan sanglit na nalingkamot man ang kapulisan nga masulbad ang maong kaso aron mapanubag ang mga suspitsado. The public should trust the police especially in sensational cases kasi hindi naman namin ano hahayaan na masira yung kaso, so without fear or favor. Neto na siyempre si Miguel Tuig mipagawas og resolusyon ng Ombudsman Visayas pag-dismiss sa kaso nga giatubang ni Cabal uban sa pito pa ka mga pulis nga gisang at nila nga Lubo Buniel, Barayan Saison o nga Wilson Revilles Hoylar. Bisa man nga nahuman na ang 90 kaadlaw nga suspensyon nga gimando sa mga ahensya. Arnold Bustamante, CCTV News. Gisilbrar sa Kolehiyo del Santo Niño ang ilang ika-75 nga anibersaryo karong tuiga. Gawas sa mga naandang mga kalihukan, adun sila'y gitanyag ng mga webinars. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro.
Gipang hinaot sa mga kadaguan sa Kolehiyo del Santo Niño nga himuong luwas ang pagpahigayon sa ilang ika-75 nga anibersaryo isip tunghaan sa Sugbo. Karumbuana, sugda ng ilang mga kalihukan alang sa Diamond Jubilee ubos sa temang Celebrating Augustinian Tradition and Transition Towards Transformation. Gawa sa gipangandaman nga alumni homecoming ug ubang mga panagtapok, may paigayon ang maong tungaan o managlahing webinars may tungod sa maayong panglawas. Ilabi na nga gisiguro sa school director ang maayong panglawas sa magtutunga, ginikanan o ang komunidad. Taliwasan na si nating krisis. The point is, although they are not physically present here, but the services continue. We will meet of course, there's adoption for that in terms of going to the clinic, observing health protocols, and even asking the doctors for some consultation. Sa naman sa nagpadayong health crisis, gitagad mismo sa Kolehiyo del Santo Niño ang maayong matang sa edukasyon sa ilang tinunan, pinagi sa ilang online platforms. Gani makasaysayanon ang ilang anibersaryo karong tuiga, gumikan kay ibalik nila ang high school department. Apan gipangandaman no sab nila ang mismong tungaan kun ugaling tugutan sila nga mag face-to-face classes. And then for more than a month, the teachers were trained technologically speaking, for the teachers to be technologically equipped. So they were trained by our computer teacher also. Mong gilauman sa school administration nga magmalampuson ang ilang selebrasyon karong tuiga. Kini aron mas mapalaom pa usab ang gugma ngadto sa balaang bata. Ian Navarro, CCTN News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Kita ang mga ginikanan o disiplina gayod sa itong mga anak aron magdako sila ang butan o likto. Kaya diha sa disiplina, maabguhan mo man ang sayop na imong mahimo. Ang Ginoo sa disiplina gayod ka na ito kung kita magkahimog sayop. Kaya nagtingo ang man usap siya ng iyang katawhan maglakaw diha sa kamaturan ug katarong. Huwag dili makalingkawas sa pagpantun sa Ginoo ang tanan mo agi gayud nini. Iya kining ibuhat tungod kay kita, iya mga anak ug iyang gikog mo. Luyo niya ng kapait nga imong giantos kumikan sa disiplina adunay kaayuhan nga imong maani. Busa bisan unsang matang pagdisiplina kanimo, sakit man dawata. Ug isilsil sa imong una-una ang pagtulunan nga imong nakuha pinagi sa maong disiplina. Gaksa kini, hangpa kini, kaya ang Ginoo nagtinguha sa imong kayuhan lamang. Salig kaniya kaya ang iyang pagdisiplina may maayong resulta sa imong kinabuhi. May iksuon mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mo kadto naglangkob sa ato mga balita sa SAYRI 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Donna Lavares Andicoy, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. SAYRI 47.